Sa to, the prehistoric. Das. Takna. Ano ito, takna? Das. Ug miabot ang takna sa kahilom. Ug sa mabugnaw kagabion ang hangin mingon. Miabot na ang saktong panahon higala. Usa punita ka ng papel o pluma. Kay sugod nining tumura. Magabala ka, mahitungod sa gugma. Kuyawa, lomba ko na ng Bisaya Pati na nimong sabaa, unsa pagkataon ng orasa. Nagyaw-yaw ko sa akong pagmata. Tungod sa tingog nga may pukaw sa akong pagkatulog, nga katuog o gikan kang mama o papa. Ug sa dihang pagtanaw ko sa lamisa, ang akong orasan nga korte og lampara. Ala ka diha, alas 3 sa kadlawon pa. Diin man dito gikan tong tinguga. Ug sa kahadlok, ako nagapamalandong. Samtang ang huna-huna ko, misugod og paglatagaw sa nanlabay kagahapon. Takna alas 3. Alas 3 na. Kung sa saktong binisaya pa, alas 3 na rong orasa. Di ba ingani po dong orasa? Katong mga kilig-kilig moments ninyo ba? Bago pa mong kaila, text-text o chat-chat pa, napay nagmata pa ka? Di ba ako matug? Di ba ako matug? Basta di pa ka matug, ha? Walang dama, na-fall na kagtaong paasa. Familiar ba? Naigo ka, naigo. Pero mo to. Sa giingon pas mga karaang tao sa una, kapugngan pa ang baha nung kang gugma. Nagkasinabot man mong doha, agoy way buwan, nagkakamuna. Nya ang relasyon, magtuo kag tamis pirme, nahibulong ka nga nung mag-away mo sige. Punaan pang kamong duha, estudyante, moto inyong parents, wajud ganahe. Pero kay lagi gugma, bisan di pa musugot si mama o si papa, pinayuhan me against the world and drama. Ikaw ra og siya. Ikaw ra og siya. Bahala sila. Ikaw ra og siya, wanay lain pa. Ikaw ra og siya. Pero to ara, kalit nga, ikaw ra, wa na siya. Tak na alas 3 na. Diba, ingani tong orasa? Tingmaoy ba? Dali, koyog ng duha. Kay lagi, di tanang nahigugma para sa usag-usa. Sakit po di isa. Kanang magtuo kang kamo na gid ba? Pero masakit gid ay kanang magtuo kang ikaw rang usa ang iyang hinigugma. Sakit po ba ya? Huwag sawa daman, itulo imong luha. Kay nanlabay ninyong kagahapon, karon iya na lang baliwala. Ug maong sa hugot ka nang upot. Dungan sa kalag-kalag, nagpagawas ka imong galagot. May pang-espiritu, magparamdam pa nimo. May panglapida na date, may pangpatay duaon. May pasapatay, mingaon. Ipagi lang nato binuang, pero sa tinud-anay, ikaw di ay nasakitan. Ning sakit kas kalangitan,
Nangayog tubag nganong kasakit kinahanglan nimong agian. Andak na alas 3 na. Alas 3 na. Ang tubag sa kalangitan diara. Sa panahon nga naglisod ka, gikapoy na o nasakitan na pag-ayo ba? Sakit nga kaundangon na ka. Ug tan-aw nimo di na nimo kaya. Pwes, lingi sa krus ug sudunga. Tinuod nga gugma, diara. Sa panahon nga sa imong kaugalingon naglisod ka gigugma. Anak ang Ginoo gigakos ka. Ug kung wa ka makontento, guess what? Gipakamatyan pa kaniya. Ug iyang gipangayo gikan kanimo kanira. Imong kaugalingon higugma ug magpakabuhi ka sa mga tao nga importante ka. Kay importante ka ug gigugma kaniya. Tak na alas 3 na. Alas 3 na. Ug kini ang giingon sa Biblia. 2,000 years ago, for God so loved the world that He gave us His only begotten Son. Today, for God so loved the world that He gave you to love the people around you.